What's up mga kabaro, no? Tama inyong nakita sa title mga kabaro, no? Kinahanglan na ninyo mahibalaan mga kabaro, no? Kinahanglan mo makabalo nga 5 years anniversary na namo ni Mrs. mga kabaro. Nya karon mga kabaro, nami diri sa Eden. Nami si Mrs. na dito nagkaon pa mga kabaro, no? Akong ibiyaan. Kay gusto ko mag-vlog mga kabaro, no? Kay subidaon mo gud ni nya taas-taas mo akong tuyukan mga kabaro. Mao to nga ako lang siyang gibilin didto. Ano yung kabaro, no? Ang Eden sa gawas. Ano, sulod na sa compound sa Eden mga kabaro, pero ilibot ta mo diri, no? Itorta mo. Nya mga kabaro. Kuyugi ko nyo mga kabaro. Uy. Saka ta dali mga kabaro, no? Ang temperatura siguro dili ka mga kabaro, grabe kabugnaw. Bro, agi ko bro. Mga kabaro na ako mga gwardiya. Oops. Dili mga kabaro, pag diri pa lang ka sa area, kita ano ni mga kabaro. Uy. Souvenir shop diri sa Eden mga kabaro, no? Yeah. Detour Center. Sa ubos mga kabaro mo, adto ra tayo nya sa ubos, saka sa ta diri ah. Oops. Uy. Ay kabaro. Uy. Makita ra na ako ni mga kabaro, no, sa FB. Mao ni nga amo jung gigahina ni Mrs. og panahon nya. 5 na pod may katuig mga kabaro. Mao na nga ipahibalo gid ako ninyo nga 5 na may katuig ni Mrs. Karong adlaw mga kabaro, no. April 18. Mao na itsura diri mga kabaro, no. Pagsaka nimo diri na pine tree. Pak. Landscape, Carabao grass ang mga sagbot mga kabaro nya. Perting bugnawa kay nga naman gilibutan taog mga pine tree. Mo ni mga kabaro. So nakita na ako, no, sa mga post sa FB. Mo ni ako makita mga kabaro. I love Eden. Ya dire sa taas. Oops. Oi. Oh. Oops. Uy. Ito na diri ah. Siguro mga kabaro, no, naikaslon diri ah. Oops. Oi. Yeah. Ay mga kabaro, bakas-baktas na mga kabaro, no? I-try na to walking tour sa isa ka oras ni ang sulod sa Eden compound, no? Sa karon mga kabaro, wala pa sila itong mga rides, sige pang sirado pa mga kabaro, no? Ang naadri mga kabaro, pwede ka mag walking tour, ilang lunch diri buffet. Oops. Mga kabaro. Yuhuu. Kung diri ka kaslon mga kabaro, kung tag ulitaw o dalaga pa ka, diri ka kaslon. Wow, ang kabugnaw sa palibot, grabe. Kabaro. Grabe niyo. Bamboo mesa. Tagas mga kabaro Muni mga kabaro. Muni musugat sa imo kabugnaw. Diri mga kabaro, kung mag-walking tour ka diri grabe. Uy, parang ligom siya. Kasi bakal mga kabaro. Ano? Kasi bakal. This way to station 4. Mga kabaro. Oops. Kung sana dia. Naday this way diri. Mga langga mga kabaro, no? Mo dining area nga wala pa gipa-open aghay. Disgrasya. Let's go. Kadanglog di mga kabaro. Pandamay. Patay akong kamera. Bitaw eh. Dangluga di ani oy. Grabe nagluga. May nalang gani kay wala ko nagkahugaw mga kabaro.
Nagduga dayo eh. Woo! Oh, ini dari mga kabaro. Pandamay. Mo to mga kabaro no. Kinahanglan gid mo makabalo nga na slide ko dito. Uy, sa man nga langga mga kabaro. Oh. Ayun dagway mga kabaro no. Unsa ni nga langgam? Yan mga kabaro, padayon na sa pagbaktas mga kabaro kay mananaw pa ta ug unsay naa-address area mga kabaro no. Uy. Sa man ni? Hapita to ay hugawan ang tanako kung natumba jud dayon. Oh. Ug naay mga kabaro. Gilibutan kag kahoy. Huy! Ikaw ra isa gabaktas-baktas niya. Naay pabo. Hoy. Isang klase ni nga pabo. Sorry do ah. Tanaw na to mga kabaro no kung say mga naa diri pati akong kamera mga kabaro pero tigiyo hugawa. Pastilan. Sige lang iba danglog mo kaayo. Tanaw na to. Uy. Si Monkey. Naaday diri si Monkey mga kabaro no. Atong amigo nga Monkey. Moy! Kumusta man, Moy? Kumusta man? Woo! Aha, yung mga kabaro, no? Padayon ta dito sa unahan mga kabaro. Pero naglagot lang ko mga kabaro kay biskop. Hugawan ang tanako ron. Pero okay lang mga kabaro, no? Ibanting ha. Wala ta na unsa. Pero dili na ako to edit mga kabaro. Dili na ako to edit. Bisag na-slide ko ato. Wala edit. Maitabuan ning video ni Andy Piersas. Og unsay naa diri ah? Oh, langgam. Nya diri ah, unsay naa diri ah? Grabing danduga di ato eh. Unsay naa diri ah? Uy. Naa sila gamay nga. Bantam. Hey, bantam. Uy. Ka-cute si banta. Pastilan. Uy. Diri mga kabaro. Sulod na sa compound sa Aiden mga kabaro, no? Oops. Uy. Muna lang mga buhi mga kabaro, no? Ano sa pangalan ng langgam? Yellow ringneck lovebirds. Mau din niyo. Mga kabaro. Kunya. Kini. Uy. Golden pisan. Wala man ri ang anggam. Yan mga kabaro na pala yung tasunahan. Balik tayo dito na iskayda na to. Uy. Di ada pita. Nari gipang kulong diri nga langgam mga kabaro. Okay. Lah. Oy, mao din ni. Oops. Oy, mga kabaro. Daghang pug langgam diri mga kabaro. Unsa ning mga langgam diri nga? Peacock? Asa kani siya karon? Dako din nga langgam mga kabaro oh. Uy. Asa ni? Sir, uy. Kahadlok sa tingog. Saka to. Unsa ka to nagtingog? Mo din ni diri mga kabaro. Nya karon mga kabaro padayon ta. Og asa man nga langgam ni? Nagtingog mga kabaro no. Nya nanimbawot akong balhibo nga nay nagtingog. Way nakaabot diri mga kabaro kay danglog yung dalan dito. Karon wala say tubig mga kabaro no. Sani diri ah. Ito ta mo tibuok Aiden jud mga kabaro no. Kung kuyog mo sa kong vlog ani mga kabaro. Mura na pod mo og nanganhi og Aiden. Sani diri ah. Uy. Sa to dito ah. Hindi na maabot ito mga kabaro no. Tanaw natin yung uban diri mga kabaro nga. Oops.
Balik istong agi mga kabaro, no? Piyugi lang ko mga kabaro kay ang dito sa ubos pirting kanindot. Giuna lang ako ni diri mga kabaro, no? Giuna lang talang muog tour diri sa may mga langgam. Oy. Did you know? Saan siya Miss White Pigeon wala man diring langgam. Oops. Okay. Katigin lang lugaw. Aha. Ang sakit ng tingog, no? Na mga kabaro. Kano? Pwede tigo po ha. Saan eh? Na mga kabaro. Kano? Mga kabaro, no? Pertimbog nawa na mga kabaro. Puro ginakahoy, palibot. Yan karon mga kabaro. Padayon na sa magbaktas mga kabaro, no? Hugaw ang kamoto. Pastilan. Dan lugar yato eh. Ano eh? Manok ba ni? Kuya awa ni gudog. Ano siya pangalan? Wala may pangalan. Ano? Silver Pheasant. Mau din eh. Wow. Yan mga kabaro, no? Padayon na sa magbaktas mga kabaro. Oops. Puro nakakawayan mga kabaro, no? Kawayan nga gagmay. Pero ligon siya mga kabaro. Paplastar gi siya gingani kay nga naman. Ilang ibutang ag bakal sama ni mga kabaro. Oh, bakal na siya mga kabaro, no? Ang plaster mga kabaro. Na. Ay bakal ang tunga na mga kabaro. Hone. Ato dito mga kabaro, no? Oops. Huy. Oy, saan dito rin safety purse. Pwede dito musulod rin mga kabaro. Tanaw na ito mga kabaro, no? Kung makagawas ba ta? Excited Oops. Uy, lipot na Uy, patay, wala dalan. Balik ka sa agi. Ang kahadlukan ako ni ron mga kabaro. Kung di pa ako kagawas, gawas na ako ng bigas. Punta dito rin Oops. Daw. Okay, dara, barang mo ning dalanan ni. Oops. Ani. Oops. Tanaw na to mga kabaro, no? Kung makagawas na. Wow. Dari tagi mga kabaro. Sorry, uy. Wala lusot. Hindi ito mga kabaro. Hala. Patay asa ko ni Agi. Hala. Wala ni dalan. Asa ko ni Agi. Patay gimino man siguro ko mga kabaro. Balik ta no. Patay marag di ko kalusot ani ba. Patay na ito mga kabaro Patay. Maayo jud tabang ani ron. Way dalan. Way dalan. Ay na si dalan. Tura. Patay nakuha di ani Hala hadlok naman ko. Kada. Patay. Okay dalan. Balik ta. Patay buhangan yung trabaho oy. Nakulbaan ako ba? Okay dalan. Patay. Lo. Patay buhangan yun Kuratan ako Kuratan ka na Kuratan mo si kuya mga kabaro. Hiwalay dalan. Buanga ani ka. Magawas ako mga kabaro. Kaya naman nadlo ko kay Maximilian. Isaag jud ko ba niya. Dili ko ka. Buanga. Boy dalan oy. Pastilan. Ang akaw taga Davao mo ma'am? Ay mo kumpiyansa rito katong na padung sa langgam kayo. Slide ko. Oops. Mali ni mga kwarto diri di ay. Ang diri mga kabaro no sa Eden. Pwede pud mo ka overnight diri no na sila yung mga room diri
Ha, kabaro. Pa, kung buntag sa'yo ni. Grabe ang pags mga kabaro. Kung buntag sa'yo. Sus, ginoo ko. Katong last year, anniversary na mo ni Mrs. Wala pa kayo naka-vlog at mga kabaro. No? Nagsugod-sugod na ko. Pero dili pa yun. Nagbista iglesia rapod mi dito sa katong dito sa katong naisimbahan dito mga kabaro, no? Nagbisita iglesia rapod mi dito nya karon pugaw kay kong kamot. Uy, mga kabaro, no, mag-overnight mo diri. Wow, bugnaw kaayo nya. Palibot ni mga kabaro, puro pine tree na mga kabaro. Kahoy, pine tree, grabe. May hapon ninyo ya. Uy, unsa pa nga dito aya? Sumpay pa no? Ah, dako-dako gini idin mga kabaro, no? Pero, hindi na siguro maabot dito, no? Kaya pinlayuan naman. Tayo na ito mga kabaro. Oops. Haha. Hindi kaganahan na niyo mga kabaro. Si Mrs. mga kabaro, agian na ako ulit doon niya. Huwag sinadi sa taas. Sinadi sa taas ay din. Hindi pa na nadi sa taas. Grabe mga kabaro. Tanggalon sila kong mask mga kabaro, ha? Kaya wala na may tao mga kabaro. Kundili ako ra ang pinakasinto na sa ubos, pero kini akong gibaktasan ron mga kabaro. Napakoy gusto nga pang tanawon mga kabaro, no? Kaya kini akong content mga kabaro. Adventure magud eh. Karon dili kay dito lang sa sentro sa Idin, mga gwapo nga tanahon. Ato pong tanahon kung unsay nangaadiri mga kabaro, no? Uy. Ah. Tubig. Ah. Uy. Mga tubig mga kabaro. Mga kabaro. Dago yung tangkis tubig. Sa pagkakaroon mga kabaro. Hala. Nag-awas-awas ang tubig mga kabaro. Okay. Hindi maayo ni. Sayangan nila ang tubig sa kalikasan. Pagkasayang sa tubig. Hoy. Oh. Siguro mo ni nagasupply sa tibuok Idin nga tubig siguro mga kabaro. Kapit man nagkuwas tangki. Oh, sorry nagasupply mga kabaro, no? Sakto na to mga kabaro. Karon walay tao. Oh. Napoy tubig din nagagas. Uy. Uy, napoy tubig din nagagas. Karon di sa kumungaw din mga kabaro. Nga yun. Grabe kalasag tubig. Eh, pero siguro spring siguro tubig diri. Agikan sila alum. Gatubod siguro mga tubig diri mga kabaro, no? Hey. Pinada. Oh. Pagkadakog area sa Idin. Unya. Mga kabaro. Nga. Tapos diri ah. Tanaw na ito mga kabaro, no? Ato ning imbestigahan ning unsa ni diri ah. Oops. Oho. CR nga wala na human. Okay. Ano mga kabaro, oh? Balik ta sa bus mga kabaro, no? At least na nabuta diri ano, nalapusan nato ning area mga kabaro, no? Kay natingala ko mga kabaro, so dito pa ko sa mga tangke nga dagko. Ah, tubig dai. Og sa kaon siguro nato ni kadali, no?
Uy. Sina ah. Aha. Mo ni ibabaw mga kabaro. Oops. Mo ni ibabaw mga kabaro, no? Hindi oh. Pila ka tangke ni? 1, 2, 3, 4, 5. Wow, kadaghan sa tubig. Wa gid sila nagsilisod diri tubig. Ya ang kalami diri sa tubig sa Eden mga kabaro. Pwede mainom na. Pero busog uhaw, wala pang uhaw. Di sa ko mainom. Mga kabaro, no, pati nga naabot diri nga side mga kabaro, no. Dili lang kay dito sa mga view sa Eden, no. Kung dili kini mo akong content mga kabaro. Gusto na ko nga kung makahinomdom mo sa akong vlog sa katong abandonadong balay sa Santa Cruz. Dili lang kay sa Santa Cruz kuning adto mga kabaro, no, kung dili dito sa siyempre sa mga lokal. Muna mga kabaro nga basig batingala mo nga sa man ang content ni ang DPS sa soy. Po may lami kay dapat ang ipakita mga view. Ang ipakita man noon sama ani. Parang may balaan po niyo mga kabaro, no. Nya kining tubig diri sa Eden, perting limpyo ha. Dili sa ko mainom mga kabaro, no, kay wala man ko gihaw. Karon, oy. Ha. Hindi pwede ginato-adtuan. Kini mga kabaro. Mo gini akong gihimo sa akong content mga kabaro. Kung dili pang-adtuan tong wala na adtuan sa uban. Siyempre kung mani mo Eden, ang inyong adtuan ang kadto lang kananan, ya, na nakabutang Eden, ya, baktas kadali. Kini ako mga kabaro. Kung magsubaybay lang gid mo sa kong vlog. Kutob sa kana dia. Kutob sa makita niyo mga kabaro, no. Kutob sa kung makita sa kong mata. Makita po ninyo. Woo! May gamay nga sapa. Sa pagkakaroon mga kabaro, kaihion kay ko. Oh, mangita tagahianan. Kunya, di ang pwede nga magpataka lang kag pangihi, no. Kay masuko ang kalikasan. Sa ha. Ato ning susiho ni diri ug unsa pay naa diri mga kabaro, no. Lahi biya ako mga kabaro kay mo. Mananghi di ko naa sa swimming pool. Sulod ko ha. May tao dai. Pero mo sulod ta. Uy. Lay tao mga kabaro. Kung dili kita lang. Sini. Uy. Mga daot nga mga gamit. Uy. Siguro mga janitorial ni. Nya karon. Oops. Pero kita na ako mga kabaro, no? Moni ang karaan sa Eden. Sa akatong wala pa'y pandemic. Siyempre, kini sa una. Karon wala na ginapaliguan mga kabaro, no? Ang ilang swimming pool kay tungod ang pandemic. Ginapaliguan na rin swimming pool ng Eden di ay karon. Na mga kabaro, pagkita na ko karon. Na mga kabaro. Kita ni mo na wow! Pax na cottage, upat ka cottage niya. Diri na function hall, na canteen, no? Pero sa karon mga kabaro, abandonado siya mga kabaro, no? Kaya siyempre pandemic, wala sa gipagamitan, wala sa gipasudlan sa management diri sa Eden, no? Oops. Oy. Na kabaro. Mo ni canteen diri Kinin diri Sini. Oy, exit. Dito siya nilipot sa tanaw na ito mga kabaro Kung sina Tao po. Kay walay tao. Siguro. Mauna ilahang. Siyempre kung musulod ka diri mananghid ka Eden Nature Park Davao. Siyempre musulod ka diri sa swimming pool. Muna ilahang mga entrance o exit niya. Swimming pool rules. Naslay. Mga rules niya. Siyempre, Pinoy man tadi, hindi mawala niya sa tuan. Kini mga kabaro. Love ya po natin. Woo! Wala na. Proud Pinoy. Yan mga kabaro, no? Mauning entrance diri
So sa karon ang entrance sa swimming pool mga kabaro nakita na nako no. Uy, naapo dito to hiking ug trail. Pero di na sila ta maabot to mga kabaro kay ato i-consume ang battery nga maabot pa ta dito sa ubos mga kabaro nya kini diri ang ni. Mountain Hall. Unsay naa as Mountain Hall? Nya kabaro no. Ato na yung pagkasudlon. Ito pagkasudlon. Hindi na pwede nga. Mountain Hall. Bukan lang na mga seminar. Na mga seminar mga kabaro no. Diri na na mga seminar. Party. Uguban pa. Diri mga kabaro pwede. Nya. Sa diri Uy. Sabi nila sa luyo. May tag na agas ng tubig, no? Kaya manghunot, kaya pati lapuka. Ayun, oh. Agay. Okay. Kaya na agas. Time na nato ni manghunot. Hinta so patak abot sa ubos. Ibandong sa mga kabaro, no? Kaya, siyempre, pandemic. Ang naadri mga kabaro, overnight lang. Overnight nya detour. Moral lang kita no. Mag overnight ka nya detour diri pwede. Park extinguisher. Hoy. Unsay expiration? Unsay nakabutang expiration? Di na nato tanahon. Kay basi unya mabulabog na hapit sa expire. Uy, sakyanan. Nya mga kabaro no hugaw gyapon. Kung gisabon. Mga kabaro padayon tas sa pagbaktas mga kabaro no. Aray sa mga kabaro no. Katong ganina, hapit jud ko na. Hapit ko na disgasya. Islide ko na ako gawin kamot. Nagani ako mga kabaro, akong gilikayan na akong t-shirt. Ako nabuang na gini. Uy. Mga kabaro. Kina pa akong ibaktasan ron mga kabaro. Nituyok ta no bata ning agi ning balik sa gigian ganina no kun nituyok ta kay i-feel na to ning nature mga kabaro. Nya kita ra isa tao. Grabe. Sa ako na experience karon mga kabaro, grabe. Dako na akong kalipay no kay first time na ako nag-Eden. Pero wala tong nga rides katong gitawag gito nga magbike-bike ka sa taas nya na PC nya katong zipline. Wala man to gi-open karon mga kabaro pero nalingaw ko tungod sa akong nakita mga kabaro ano nga kung matigulang ko pohon yan ginamalikayan mga kabaro padung man jud ko matigulang kung matigulang ko pohon mga kabaro nakita na nako nga akong gipang adtuan para ani sobra oras maginako ni sa liputon karon mao din giingon nila ni Bayaw Mountain Hall Bilya katong tag 35 ay 42 nya pagawas nimo wow pine tree mura kag naslaing nasod katong salida gud twilight katong mga vampira tagis mati tapo kayo pagawas nimo nya butan ta lang natulog ka diha sa bilya tulog kapag mata nimo ang pagawas nimo pine tree nya kay kadlawon man ay buntag nagpags wow makaingon dayon ka nga sana all naslaing nasod gakamay oy mo ni nagganahan ako diri mabito na nga nagwear jud ko aning face mask kay ano man safety first keep distance wash hands dikita nimo to nang hunaw ko didto hindi mga kabaro no padayon tas duang para inas ng baktas kay nga naman nya sa nakita na ko mga kabaro ang asfalto sa dalan asfalto ang simento mga kabaro kung hilis imong ligid mga kabaro no mga kabaro dili danglog kay nga naman nay ana bagis-bagis niya unsa ni nga kahoy mga kabaro kini sa man nga kahoy ni wow kung gabi ni diri mga kabaro hayag gyapon kinay suga mga kabaro lead light na naman ya wow mo ni mga kabaro lami yung kaayo akong paminaw diri mga kabaro kay nga naman ang oras mga kabaro no alas 2 sa kahaponon pero ang kabugnaw sa palibot mga kabaro grabe Syakas kabugnaw. Wala si makita nimo nga pags pero ang kabugnaw grabe. Kini akong gagian day karon mga kabaro. Na mga pangalan mga kabaro. To
hiking trail. Tama kung gihimo kay nag-hike man ko. Ang problema lang, nagpantalon ko, nagsapatos. Ang nakamali na ko mga kabaro, mo itong na-slide ko dito ganina kay mo itong nakamali na ko. Kaya naman, ang akong sapatos nga gidala mga kabaro, kini oh. Dili itong ako ang pangkuan, di abi man ako gudang idin. Kung walay mga ani mga kabaro, baka na nakita na ako katulad dito nga itong may pangalan nga idin lang. Kasagaran ang good po sa FB o sa YouTube. Mo to mga kabaro no. Mo to ipakita. Ang pangalan lang nga idin, nya nag-zipline. Samantalang ni ako mga kabaro. Nagpalahi niya akong content, kaya naman. Pag mukuyog gani mga kabaro. Kung unsa akong nakita mga kabaro, kana makita. Kung unsa akong makita mga kabaro, pati ako mga viewers labi na tong wala pa kaan hidri dapita, mura na pud mog nagsuroy. Kung may slide ko, mura na sad mog na slide kaya ang camera ganina hapit na buak. Kasabaan si ko sa kong misis ani. Sponsor ba aning misis na akong camera. Pandamay. Oops. Oh. Pag yun na to na sila mga kabaro, di na to na sila. Sir. Oh, vlog. Nakakabutan ko. Aiden Spaceship. Oh, niya, sa panidiri ang mga kabaro. Oh, mo ni akong na-miss mga kabaro. No? Sa bata pa ko. Mo ni ang mga kabataan karon mga kabaro. Wala nila ni na nagian ng Pinoy Games mga kabaro. No? Parahan ng patintero. Wala na nakagian na. Loksong tinik. Loksong lubid. Piko. Sabi na, tagu-taguan. Tumbang priso. Ug samuan na mga kabaro. Tumbalata. Loksong tinik. Mo ni mga kabaro nga kung nakoy anak mga kabaro karon 5 years na ni misis mga kabaro no wala pa may anak, wala pa may kitagaan sa ato ang taas nya. Kung nakoy anak mga kabaro dili gid nako padulaon kayo og unang-una gadget like unsa man ang gadget, cellphone, MP3, MP5 ug unsa man ang diha nga mga gadget. Kaya naman unang-una mas ligo ng bata kung ang ilang dula nasa gawas sama ng patintero. Uy, may nag-agas nga tubig. Turaw. Nag-leak mga kabaro nga tubig no. Unta no mapansin niyo hinuon daghang mas like reserve dito tubig pero sayang pud ba na oh. Kabaro. Kuno mga kabaro na masulti na ako sa mga amahan, inahan. Ang yung mga anak padulaan niyo pag-ausa. Matumba man na diha uunsa. Muna ang part sa trinis bata. Diha magmaligon ang usa ka bata kung muagi og hingana nga mga dula mga kabaro. Kay kami sa una. Kuan lang kami sa una mga kabaro. Sa ako ang sa mo ang baryo. Ang amon dula lang jud mga kabaro no, hingana lang. Itawag nga uy, unsa man diri kato di akong gisudlan ganina mga kabaro. Pwede dito diri mo agi pero dito ko ni shortcut Abiare. Nya kabaro no, ayon sa pagbaktas mga kabaro. Uy. Bisag init mga kabaro pero perting bugnawa. Sir, ma'am, may hapon. Ay. Mo mga kabaro. Pine tree mga kabaro ba. Grabe. Parking lot na ni mga kabaro no dari sa Luyo. Sa may Ditor Center nya souvenir shop. Ang ubos na mga kabaro dito ang anli nga pagkaon. Pero kay humana man ta dito mga kabaro kaon. Moagi na ta mga kabaro no og atong tan-awon paning uban nga area diri mga kabaro. Oops. Oho. Mga kabaro. Vista Restaurant. Oh. Unlimited dito mga kabaro, lami kay pagkaon sila. Nya. Alings, poppings, halo-halo at iba pa. Pero ako din ako maghalo mga kabaro. Kaya naman bugnaw kayong palibot. Oh. Vista Restaurant nya. Atong ninuno sa una mga kabaro no. Naog ta mga kabaro kay. Moadto man dito. Sa fishing mga kabaro no. Ato paning adtuan na dito mga kabaro. Kung unsa kanindot. Uy, ang pabo mga kabaro. Ngam na dito ganina sa Abiari dayo. Sakap dis lagkahoy di mga kabaro no. Ini ako ni.
Oy, anak ka. Mo din ilang kuan di mga kabaro. Whoop. Anak ka din na sila di ay. Oh. Nya. Nya. Mo ni mga kabaro. Mula pos patasa pinakasilong mga kabaro no, pero agi lang ako kamisis mga kabaro no. Di na ko mo. Ngayon lang ko mo balik lang ko. Oops. Mo ni lang ka na dupi diri mga kabaro no. Misis. Nya. Main. Mo babasa ko dito. Asa man Dito ka? sa bus. Nangasawa mga kabaro. Ako lang siyang gibilin kay taon-taon naman sa magtaon. Nya nag-vlog mo ko mga kabaro. Mo baba ako dito sa bus. Oops. Uy. Suman and chocolate. Ano yung mga kabaro no? Ilang dining area sa buffet mga kabaro. Woo! Nya. This room babae. Ano? Babae, lalaki. Oh, diri taagi mga kabaro. Karon mga kabaro no. Yagyanan ako si Mrs. mga kabaro kay para pud nga managid pud to Mrs. nga ay pa lang di na to siya na mga kabaro. Muni na ka-slide na ko siya mga kabaro. Kaya nga naman naglumot niya kung dala nga sapatos mga kabaro. Wala gitawag nga spike. Kanang pang siminto lang ba? Muni mga kabaro. Nya. Naday kay anak mga kabaro nya. Nangaon mo diri muni mga dulaanan sa mga bata mga kabaro. Kini oh. Pakita na ako mga kabaro no. Namoy mga bata nya mag-upi na dili na pandemic. Wala nang pandemic to mga kabaro. Kung wala nang pandemic, kung ano mga kabaro. Wow. Nya bugnaw kayo kay nagpalibot ang pine tree. Nya kahoy nga dagko. Huhuy. Mga kabaro. Kita ni mga kabaro no. Assembly area. Mga kabaro. Di lang ako basahon mga kabaro no. Ako lang ipakita no kay kuan sa YouTube guidelines lisod. Saan diri mga kabaro? Amo siguro ning zipline mga kabaro no. Agian na to mga kabaro Yun no. Please read Indiana Jones. Saan ni? Mubura po din siya. Start here. Kato siguro yung bike siguro ka ba? Katong bike siguro ni. Mo sa yung bike mga kabaro no? Tanaw na to, basahon na to. Mga kabaro. Please read Indiana Jones instruction. Hold the rope. Nara. Mo ni ang activity diri mga kabaro. Kini nga PC. Okay. Please do not let go of the rope. Mubura po siya mga kabaro pero okay na. Nya. Try na dito mga kabaro no sa area nga gusto na to adtuan. Nagisirado mga kabaro no. Para sa mga bata na naman mga kabaro. Muning gawas mga kabaro. Dito gikan. Wow. Nya. Pakaron mga kabaro, munaog ta. Kay wala pa na human ato ang vlog mga kabaro. Taas pa kay ni. Taas pa ni itong vlog mga kabaro. Kay gusto na ko mga kabaro do. Kay isa ra ko manhi sa lugar mga kabaro. Kay isa ra po ko mag-upload. Pero akong upload mga kabaro, kung mahimo. Musubra oras okay na. Not bad na mga kabaro do. Sa akong upload nga sobra oras. Mga kabaro. Uy. Nagiganahan sa mga bata. Tabok speakers. May naganahan sa mga bata. Labi nagbata nga nasa 6 to 7 years old. Perting ganahan na mga kabaro nga dula. Playground area ni sa mga bata. Diri mga kabaro no. Kunya karon mga kabaro. Ngita tagdalan mga kabaro no. Kung asa ta? Dito. Dito ta maagi mga kabaro. Kay ato pa ning libuto ni diri mga kabaro no. Kinilahang gitawag nga mga hayop mga kabaro no. Daghang hayop sa ubos mga kabaro. Mga kabaro. Puro gina pine tree mga kabaro. Nya ang pine tree diri mga kabaro. Ingon siguro kag mga 20 ka tuig na o 30 years. Pwede. May mga kabaro.
Mo agyar ta. Ma'am, may hapon sa inyo, ma'am. Sure kay ma'am. Sure kayo. Ma'am. Shout out nila ma'am, no? Kau ba minangaon na ni ma'am ganina? Ma'am, Andy Piesas, subscribe mo sa kong channel. Oh, Andy Piesas. Okay, welcome ma'am. Ano yung mga kabaro? Uy, danglog yapon kay mga kabaro. Mo slide na ganina mga kabaro. Kini oh. Suot kadanglog. Anya. Oops. Ilipo na itong mga kabaro, no? Itong baktas mga kabaro, 40 minutos na mga kabaro. Sa pagkakaroon, yun, no? Mau siguro ni nga gitawag mga kabaro nga. Ginaingon nila ni Ate Juan nga per room. Mo din overnight, kung mag-overnight ka diri nga doon sa fishing area. Ma'am, mayong hapon. Mangutan ako pilang per night ani? 3 matusaon na sir oy. Sa pagkakaroon. 2,000? Okay din no? Sige salamat ha. Dili di mga kabaro. Paminaw ko mga kabaro no, murag prenup na o kasal. Kana makita sa linti mga kabaro no. Prenup na o kasal. Mga kabaro. Gusto ka mag-overnight diri pag atubang nimo pine tree puro. Mga kabaro. Halos pine tree tanan. Siguro mga kabaro no. Kanang diha prenup siguro na. Pa karon. Akong tanaw na kabaro kung prenup ba ni siya. Oops. Sani? Vista Cottage din diri mga kabaro. Prenup siya mga kabaro. Prenup sa kasal o kasal? Uy. Sani diri prenup siya diri mga kabaro no? Uy. Sir, may hapon sir. Unsa sir? Prenup? Kasal sir. Sa kasal. Asa na iyang kuan? Asa na iyang partner? Sagas Sige, salamat Perfect po siya mga kabaro no? Sa pang prenup. Sabi nagkaslon ka niya, dari ka magpakasal. Wow! Ang grande! Wala mga kabaro. Oops! Ang sa pagkasal dito pero dili ta mga kabaro. Na kabaro, kahoy. Wow! So nakita na ko mga kabaro no? Mapawaw jud ka sa kanindot diri sa Eden. Kung nabot ka ni nga vlog mga kabaro no? Kining 43 minutos nga vlog. Kung nabot ka diri mga kabaro, basin ganahan ka mag-comment no o kanindot sa Eden. Mga kabaro no, shout out sa inyo nya. Subscribe na pud mo og intanaw ka ni nga vlog. Ay lang pud tanaw mo. Subscribe na pud mga kabaro. Ay parang lami kay atong baktas ba mawang kapoy. Naglambing lang ko mga kabaro no. Oy. Ano sa nga mga hayop ni? Hala. Sa tanan ako mga kabaro, kanding o unsa ni? Asa? Ngita tag pangalan ani? Unsa pangalan ani? Pwede po siya kabaw nga gagmay. Pwede po siya kanding. Ano na ito mga kabaro no? Uy, mura siya kabaw mga kabaro. Pero pids may pakaon siya ha? Unsa ka ni no? Ma'am, picturean ta mo tulo. Dili mo napit picturean ta mo. Ay picturean ta mo. Sige. Para asa man ang gwapo nga view. Dili mo sa luyo. Kana diha sa pine tree atong ini. Sige. Dali mi. Asa niyo i-upload ma'am sa Facebook? O sa Instagram? Bisa asa. Sige ato lang itindog parang tanan. Thank you. 1, 2, 3, smile. 4, 5, 6, smile. Thank you. Ay sana pa? 7, 8, 9, waki. Thank you so much. Patik na. Uy, naman sa... Alam nga magduduha na mo. Pwede. Thank you. Sige, salamat Yung mga kabaro, no?
Padayon tano sa pagbaktas. Oops. Tama na diri mga kabaro. Ug unsa pa hinaa diri dapita mga kabaro no. Wa di ko pangutana kung si pangalan atong mananapa to. Unsa to? Siguro kanding o kabaw nga gamay, pero pins may gipakaon. Saka to no. Pero wala ko na to na ano. Mabalhin ta dahil sa ugahata paingon. Oops. Wala ko na to no. Uy. Sir, unsa tundo sir kana nga hayop sir? Deer. Ah. Di, usa. Usa. Pero gagmay siya no? Babae man siya. Ay, okay, salamat ah. Usa dito mga kabaro ba sila ni Grand Team. Uy. Fishing. Op. Siguro sana na to mga kabaro no kung pasudlan ba siya? Kung pasudlan, wow, mayo. Pero dili po pasudlan, di po ta mamugos oy. Kasi may bayad, another bayad no. Piatis. Di pwede. Di na tayong bayad oy. Kailangan another bayad. Di na ta pwede another bayad. Oops. Kasagaran mga kabaro no, sa makita na ako sa Pusa FB no. Mo ni mga kabaro. Kasagaran jud sa Pusa FB mga kabaro, mo ni ako makita. Diri mga picture. Mo ni kabaro. Ang Eden Nature Park. I-thumbnail nila sa YouTube. Mo ni kasagaran na picture ya. Thumbnail sa YouTube, thumbnail sa FB, Pusa FB. Pero ako mga kabaro, ako i-thumbnail mga kabaro no. Kita niyo itong tangke dito mga kabaro. Bro, may hapon. Agi ko bro ha. Kita niyo itong tangke dito mga kabaro. Moto kong i-thumbnail. Moto kong i-thumbnail mga kabaro. Kunya, sa karon mga kabaro. Mga kabaro. Basta natingala mo no nga, uy, naulahi man ang entrance ni kabaro. Yes, naulahi ang entrance. Kaya dito ko gikan sulod, nagkaon ko niya. Gusto na ko hilinso na akong gikaon. Mga kabaro. Atong basahon mga kabaro no. Ang lugar sa Kalinaw. Please for peace niya. Simbolo sa Davao, durian. Ug unsa ni diri nya mga kabaro no. Pag Pinoy ka mga kabaro o Pinay ka, Pilipino ka, kinahanglan mo ni ginunitan sa bata, inahan mga kabaro katong mga ninuno nato sa unang panahon no. Ug unsa nila ka pinangga ang ilang anak. No. Ay kabaro. Nya katong isa dito si tong ninuno gyapon nato, nagpatutoy siya ihang anak mga kabaro no. Nya payag lang. Nya mga kabaro no. Parayon pa to. Kasi nagtuo nga ningundang pa si kabaro pagbaktas no wala. Parayon taning lingkod lang og kadali akong gitan-aw ni sila. Nya resud sa tangke. Nya kung niabot na ka ning nga vlog, nakaabot ka ning tangke. Ay no nimo ang tangke di maabri ang ang tangke di maabri ang guhitanan ha. Tama kabaro. Agila niya bulak. Nagsimbolo gyapon sa Davao City mga kabaro no. Kanang makita niya mga kabaro nya. Mga kabaro, makita na ko sa FB mga kabaro no. Isod ilahang oops, tama na. Dili na ko tama na. No, to. Puta matagal. Pandamay. Oy. Fishing. Pero dili siguro ni pasudlan rin mga kabaro. Bawal rin magi siguro. Pero dito tagis pikas. Kaya palang sindikato ka ito. Dahil kita mo agi nga sira. Dito mga kabaro. Hintayin na ito no, kung wala entrance. Pero na mga kabaro, dito mo sulod. Kama na itong content. Pag may mga entrance, dito mo sulod mga kabaro no. Uy. Sadri. Fishing village. Nya atong ninuno no nga nagpisaw na nya nasa dala nga. Oh, pwede siguro mo sulod. Kabaro. Ano yung dagwayo? Wow, tilapia. Nya
AD Nature Park nga Bangkaw mga kabaro. Sa una man gud wala na usuang. Uy, apoy di day. Bringing on foot. Seeds ta no. Mag-seeds ta mga kabaro para formal tanawon ba? Para tao tanawon. Uy. Asmin po ay tilapyahan gyapon nila sa una mga kabaro. Pwede masulod ma'am? Salamat. Uy, mga kabaro. Oops. Oh, ha? Oh, pwede ka diha managa pero manay makuha. Kaya mo subaon mga kabaro, no? May lang fishing village rin mga kabaro. Good kayo mga kabaro. Yun, naka-landscape mga kabaro. Oops, ma'am, may hapon. Oops, mahunaw ta mga kabaro, no? Kabura kanina rin ko. Ikaw na won. Oy, kita juga sa pun. Oh. Slide ba ko mga kabaro? Mo ning mahunaw ko mga kabaro, no? Oh. Kung slide ko ganina mga kabaro, nga nagkalapo ko. Hindi na ko maabot rin ng lihan. Ano naman? Ulaw kayo akong likod. Nga? Nagkalapok mga kabaro, no? Hindi po tayo nga mga kabaro. Tanaw na ito nilang area dali mga kabaro. Fishing grill. Ah! Kung na kayo makuha dali mga kabaro. Pwede nyo may pasugba. Keep right. Uy. Ano mga kabaro? Tanaw na ito mga kabaro, no? Kung unsa nga mga isda ang ilahang makuha. Uy. Ya, may hapon. Pilang oras ya? Ay, Oo. may kuan sir, Kanang lang makuha timbangon. timbangon sir. Unsa may mga isda na diri ya? Tilapia or kuan sir, hito. Tagpila pud ang kilo. One kuan sir, 330 sir. Dili Pero pa luto. kung tayo ako'y dili pala luto. Dili pa sir. Kung ipaluto nimo pila man? 430 sir. Dala na sa kilo. Dala na sir. Ah, isa gatos ang libor. Ay, dili ko na liver sir, per kilo jud na mo siya sir. Ah, okay. Liado ram pud ni diri. Ah, sige. Ah, so sa ato pa lami kay magfishing na ano. Nya kanang cottage kuya, nay bayad. Walay bayad na sir. Walay bayad. Wala. Mo ba? Daghang salamat sir Banting ano. Mm. Pero dugay pud no mga kuha no. Napil duga sir, napil. Kini, ihan ni. Katong babaw tong bata. Pila man ni sa kilo na ni? Sobra. Sobra sir. Kung sobra kilo, sobra ba bayaran? Sobra pa. Ah, tagas. Pwede pa mo kuha lang bidya lang. Pwede sir eh. Isa lang kabuk pwede. Pwede gapon sir. Ah, isa lang kabuk pwede, isa kabuk. Pwede sir. Pwede ko mo try. Pwede sir eh. Ay, ang problema na ako, dala kwarta na sa kong isis. Pandamay, no? Okay, di mo na pwede ibalik sir. Pila lang isa kabuk na nila. Depende sir kung pila siya ka gram sir. Nga, pero dali na ako makakuha. Dili kaayot po sir, masiguro sir. Pero mga Pinoy niyo, makakuha dyan ko na yun. Makakuha sir. Makakuha dyan ko kung makuha ko, no? Ah, sige yan, balik lang kuya, puhon niya. Salamat ha. Nya, kining diriya sa luya, unsa ni diriya? Ipon na sir, pinakabuo sir. Ah, na diriya mga binaw? Ay, kato na dito mga kabaro, no? Binaw na ito niya, kini po diriya. Daghana na binaw diriya mga kabaro. No? Ilalo man sa cottage mga kabaro, no? Mga binaw. Oy. 11, 12, 13, 14, Gano, pila kilo ka na? 15, 17, Imo na ikuha, sir? 19, 20, 25 pieces sir. Pero okay na mga pila kilo na, mga 5 siguro? Kapit 5 kilo. Lingawan, no? Mag-fishing mga bata ba, no? Ah. Do. Oops. Ikuha. Yan mga kabaro, no? Musaka tagbalik mga kabaro, no? Kaya akong kwarta na sa misis. Kasi paunin mo, Col? Ha? Unsa? Wati. Wati? Kana may paon nga kanang organic nga paon? Dili tong ilad-ilad? Dili ito. Mo ni ang luto ko, ano na to? Na sila pinaputok. Prituhon ni ko no, pinaputok. Deep fry, grilled, paksiw, ginataan, grilled, deep fry. Yeah, from the grill, panga, bili, pork chop. Sa pwede siliyo. Waiting sir na. Or special rice. Sinigang na baboy. Aha, nanghaluan din siya. Muna yung makabaro, no? Kung gusto ko rin mag enjoy lang fishing diri mga kabaro. Kung diri ano? Fishing, ya kusugid tubig. Kita mo abis diri sa tubangan mga kabaro. Kita mo, nara din mga isda mga kabaro.
Pagkawaw. Kadagko sa tilapia. Oh. Pagkadaghan di sa isda, no? Ay, daghan. Dali, nagiday siya. Kaya gapo di mag-fishing, oh. Kaya naanag yung isda ba, no? Nakakuha na ako, ya? Pila ka book na? Tatlo? Yeah, mga kabaro, no? Musubida na pagod pikas, mga kabaro, no? Ano, dili kita magpundo sa isa ka area. So, mga kabaro, nalibot na itong Eden sa hapit na nga oras, mga kabaro, no? 55 segundos. Uy, bro, kakuha na kuya. Pero excited ko, mabahalik ko din mga kabaro, pero dili pa karon, no? Fishing lang, hoy. Mga kabaro. Wala di entrance di mga kabaro. Kung dili, manguan lang ano? Tawagan ni. Managa, timbangon. Kung saan dili kuya? Hito? Dili pwede siya mahimong hiwan. Ano ba ni? Limpyuhan ninyo? Yalutuon. Dili sa kuha. Salamat ninyo ha. Sige. Uy, hiwan no? Oh, hiwan. Dili na siya hito ha. Hiwan. Daghan-daghan pa siya no? Gwapo diri managa siguro ko no? Kay kuha jud kayo. Uy, mga kabaro no, layas ta diri mga kabaro. Layas ta diri sa ilang area. Uy. Saan diri mga kabaro? Uy. Fishing. Saan diri? Welcome to Fishing Village. Subida na ito mga kabaro. Mga kabaro na ito. Kung saan ni diri? Kung saan ni diri mga kabaro? Uy! Wala is. Sulod. Sa pagkakaroon mga kabaro. No? Happy na tayo sa kauras binagkasay mga kabaro. No? Busa ang atong singot. Magpangutan na tayo dito mga kabaro. No? Uy, sa ito paangan. Saan nito yung ako? Oops. Kato dito mga kabaro, entrance na to dito mga kabaro, no? Kato dito, entrance na to niya. Dito tayo maabot dito mga kabaro, kaya layo na kayo. Mga pine tree, kaya punto dito, yan, dito lang, mga stop na dito mga kabaro, no? Sir, may hapon. Yan mga kabaro, ano kabaro, layo. Wow. Punta ka kabaro, no? Nalingaw mo sa strolling na to dari sa Eden, no? Gihangak lang ko mga kabaro, pero gihangak lang ko sa binaktas, pero wala akong gikapoy. Kaya naman bugnaw kayong area mga kabaro, no? Huwag tanaw na to din. Makaya ba sa kong battery? Kay mugawas ko sa mga lokal. Ay, atangin niyo mga kabaro, no? Lahi na ako to vlog tong mga lokal dito mga kabaro, no? Sa gawas. Dili lang kay sa sulod na diri. Uy, may leaking, oh. Dili lang kay sa sulod lang ta diri sa Eden mag-vlog. Kung dili, apilan po na to ang lokal gawas gid sa Eden. Prani mga balaya diri mga kabaro. Kaya diha, kaya mga lumulupyo na diri mga kabaro, no? Kaya mga kabaro. Kaya mga kabaro. Kaya mga lumulupyo na diri sa Eden sa gawas. Muna nga gusto po na ko na atuan ang mga lokal diri mga kabaro, no? Atong kumustahon sila kung kumusta po ang mga lokal diri mga kabaro. Oops, karindos mga kalapati. Hala. Oh. Hala. Kabaro. Ato lang silang sundan na. Asa niyo paingon? Wala sila siya mga tao ta. Uy. Mga tao mga kabaro. Uy. Asa nagiging na tubig ni? Ay, bisdigan natin yung mga kabaro, no? Patay ko sugas tubig, uy. Dapat ang tali rin, no? Sa Eden, kining mga naslay maintenance nga magsunod sa mga leaking sa tubig. Tingnan naman,
mag-abot po ang panahon mga kabaro. Kung atong sayangan ang gihatag sa kalikasan nga mga tubig. Mabot ang panahon nga basig di na tatagaan niya kaya naman. Sama na mga kabaro. Narasdalan ang tubig. Nagsigig sirit. Huwag yung pugin ng sayangan. Diba? Dapat atong pero atong palanggaon ang kinaiyahan. Sige naman. Basig mabot ang panahon mga kabaro nga manluod na sila. Unsaon na lang nimo kung manluod na. Pero tinag yung lisura na to. Asa ang tangitag tubig. Nya mga kabaro no, ako itong balikan si Mrs. dito nya. Kung nalipay ka nga vlog mga kabaro no, sa pag-tour na ko diri sa sulod sa Eden mga kabaro, kung nalipay ka, paki-like lang ko mga kabaro. Kung nabot ka diri ang sa isa ka oras na ko sa akong pag-tour diri sa Eden, paki-like ko mga kabaro no, para maganahan po inyong kabaro. Alright mga kabaro, daghang salamat sa pagpuyog no sa itong isa ka oras nga video diri sulod sa Eden. Ug unta nalipay mo mga kabaro no sa akong pagka-slide. Ug daghang salamat sa pagpuyog mga kabaro. See you next video.